Ipataok! Sundog sa manok. Ngayong kadlawon mga kasimod. Kadlawon na sa sayong kabuntagan, alas 5 sa buntag. Pitsa 24 sa Enero, tuig 2026. Ipataok! Holbot, holbot, holbot. May manok nga hagub-hub gagtingo ko. Sabado karon bay. So ugma mga kasimod adto tag dagat. Manguha tag kanon dito nga pwede kanon. Okay ba? Pwede na ba nun siguro ang kuan? Kaning oats ba no? Cereal na oats. Oh, cereal killer. Hot sauce, hot powder mga kasunod. Chili powder. Nindot ni siya pang-timpla sa mga sinugba, kinilaw, barbecue, mga sinampay. Cormic paprika. Nindot ni mga kasimod. Ato ni dalhon ngadto sa kamutis. Nindot ni pang sogba-sogba. Kani sama ni siya bay. Para gyapon ni sa sinugba. Sa ibaho ni. Ay sus lang muto ay. Gisagulan og daghang gyapong sili. Tingnan kasimot. Ani? Jerk seasoning. Ano sa jerk seasoning? Jamaican style. Okay. Made in Jamaica din eh. Made in Jamaica din mga kasimod. Atong simuton sa ibahan. Limahong kuwan. Umot kayo. Murag pang chicken curry. Pang chicken curry ni mga kasimod. Lami gani para sa katong gustong magluto og manok. Bisag baboy. Ano mga kasimod? Oregano leaves. Oregano powder. Murag ikuan ni siya giluto ba? Idugmok og maayo, niya gipauga. Kung sa Bisaya ni mo ni gitawag og garabo. Garabo leaves. Mas nindot tong presko nga garabo may sagaw manok mga kasimod kay mutalab yung kahumot ba. So kanin siya humot kay ni mga kasimod. Pero ang uban na ni gindi ganahan sa baho. Bahoan sila. Pero ang uban humot pod. So depende ra sa imuha kung lamian ka o dili. Basta para nakaulami ni siya. Labi na kung magluto kag basoy. Nilot ni siya mga kasimod. Pang basoy ni siya mga kasimod. Huwag ka ng tinulang manok o linat ang baboy. Linat ang manok o linat ang baboy. Pwede ni siya mga kasimod. Okay. Oregano leaves powder. Ito si Moton mga kasimod. Humot yan. Humot. Murag baho niya murag haplas. Haplas mga kasimod. Kaning uban dere. Kaning mga kasimod sa ni. Lemon pepper. Oy, lemon pepper nindot ni mga kasimod. Ang hangin nga lemon.
Gidugmok siya mga kasimod. So aslom-aslom na siya nga may pagka hanghang. Pwede na siya sa lumpia. Lumpia ni mga kasimod. Or kanang mag-barbecue. Lemon gud siya. Para sa manok. Pwede sa isda. Pwede sa mga chapsoy o mga utanon. Kani mga kasimod, lemon, pepper, tones. Gamay na lang sod mga kasimod kay sige ni gamit. Oops, kani mga kasimod. Unsa man nga mga kasimod? Ay oregano gyapon mga kasimod. Siyempre gyapon dere. Oregano lahi ni siya nga kuan klase. Nakatatak diri is best choice oregano leaves. Siyempre gyapon sari. Great value. Kani best choice. So lain-lain siya brand pero the same gyapon ang timplada ani mga kasimod. Okay? Napadali mga kasimod. Ito ni ipakita ninyo mga kasimod. Unsay mga gamit aning akong mga pangtimplada sa panahon sa luto-luto. Kani mga kasimod sa mani. Ground cinnamon. Okay? Si maragyapo ni mga kasimod ground cinnamon para ni sa katong gusto mag fried rice. Katong gusto mag fried rice mga kasimod. Pwede ni siya mga humot kay sinis. Humot ni siya mga kasimod. Pero di ko ganahan sa baho ani kay purag imahong kuan ilok. Imahong ilok. O ganahan sa baho ani. Nagsara din ako magamit ani mga kasimod. Kanay, sa man yung kasimod? Ay, para sa tong gusto nga ipalit og pizza nga gikuangan og mga pang sagol. Pizza mo ni ibudbud ni mga kasimod. Ana-ana ray. Ana. For pizza ni siya. Cheese. Di lang sa pizza mga kasimod, pwede sad ni sa mga french fries. Kanang gi-fried nga kuan ba? Sweet potato. Sweet potato or patatas. Kana siya. Pwede ni siya mga kasimod. Padagdag lami naman ang pizza pero kung gusto kang mas mo lami pag yun, kani may gamita. Oops! Kini mga kasimod. Para po sa pizza mga kasimod. Powder. Hangya po ni siya mga kasimod. Kahang. O katong naisudan nga murag tabang si paminaw. Pwede na siya mga kasimod. Aton ni siya kana-ana ra dito. Nindot din siya mga kasimod. Nindot og lami ba yun? Lami the best ka. Okay? Diara. Sa mali? Cheese gyapon. Para gyapon sa pizza. Siyempre gyapon rin cheese. Pero lain na siya nga brand mga kasimod. Lain na siya nga brand. Okay? Lain na siya nga brand. Pero same rin sila. Cheese powder. Sa katong ganahan magkuan dia luto og french fries o kani mo nindot sagol o kanang mais nga sweet corn kani mo ana ay daghang baligyan na diya sa kuan bukid sa Busay o Padong Balambal na daghan na maligya diya mga sweet corn palit mo diha unya lutoon nimo latan tamis mo gay na kani siya mo imong maluto na dayong kaon ingkit dayon alami alagi. Okay, last but not the least kani mga kasimod sea salt ako mo naman gaya ni medyo tabang imong panimpla sa example magluto kag tinoa sinabaw ani nindot na siya. Harga po ni sa iodized salt pero lahi lang siya ng klase kay medyo kwangi siya refine gini mayo as in puti kayo limpyo baka buhat. Okay, so
That's it, mga kasimod. May buntag sa taga Pilipinas. O mayong gabi sa USA, mayong odto sa Middle East. That's it, mga kasimod. So, please follow, like, and subscribe. Thank you.